Posibleng nahilabtan ang duha ka mga magsuong minor de edad nga napalgang patay sulod sa ilang panimalay sa may barangay Darong Santa Cruz, Davao del Sur. Sa interview sa Aramen Davao kang Police Lieutenant Colonel Christopher Sabsal, Santa Cruz Police Station Acting Chief of Police, adunay mga nakitang laceration sa private parts sa duha ka mga biktima base sa gihimong otopsiya. Nakita kanusab og mga marka sa liog ang mga managsuon nga gituok ug ang usa gigamitan pa og pisi nga nikutlo sa ilahang mga kinabuhi. Ang mga biktima aduna sa mga samad dinunggaban sa kalawasan. Possible nga nahilabtan ng mga bata kay na may laceration na nakita nga to ang medical officer na nagkandak sa autopsy. Ang duha daw ka mga bata, sir, victims. Ang both victims na may laceration. After that, kung madawat ng mga official na result sa autopsy, we will refer it sa ang legal officer para mag-guide ka sakto ang ato ang mahatag ang ma-file ng mga charges sa suspitsado. Sa nakuhang dugang ebidensya sa autopsiya, gitun-an karon sa kapulisan nga magpasaka og rape dugang sa kasong 2 counts of murder batok sa suspect nga si Jesse Bon Palomo kinsa uyab sa inahan sa mga biktima. Gisaysay sa hepe nga nagpositibo usab sa droga ang suspect dihang gipailom kini sa drug test aton sa pagkasikop niini dito sa North Cotabato Police. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.